awiton ta ang Ginoong Jesus, awit sa tugmang paglaing. Alleluia, alleluia, Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ni ikaw, O Ginoo. Sa pagkadungog ni Jesus sa balita nga gipatay si Juan, mibiya siya niyatong dapita sakay sa usa ka sakayan og miadto nga nag-inusara sa usa ka dapit nga awaaw. Nakabalita niini ang mga tao og namiya sila sa ilang mga lungsod og milakaw sila aron pag-agpas kaniya. Si Jesus mikawas sa sakayan og sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tao, giabot siya dakong kaluoy kanila og giayo niya ang ilang mga masakiton. Nitong hapuna, ang iyang mga tinun-an miduol kaniya og miingon, hapon na kaayo og awaaw kining dapita. Busa palakta ang mga tao og paadtua sila sa mga balangay aron mamalit og pagkaon. Si Jesus mitubag, dili kinahanglan nga manlakaw pa sila. Kamo mismo ang muhatag kanilag pagkaon. Sila mitubag, 5 ra ka pan og 2 ka isda ang among dala. Si Jesus miingon, dadang nga rin. Unya iyang gipalingkod sa kasagbutan ang mga tao o gikuha niya ang 5 ka pan ug ang 2 ka isda. Unya miyahat siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios o gipikas-pikas niya ang mga pan o gihatag ngadto sa mga tinun-an o gihatag usab kini sa mga tinun-an ngadto sa mga tao. Nangaon ang tanan og nangabusog. Unya gihipos sa mga tinun-an ang sobra nga nakapuno og napulog 2 ka bukag. 5,000 ang gidaghanon sa mga tao nga nangaon, walay labot sa mga babay o mga bata. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Naminaw kita sa pag-asoy sa mga pulong sa Ginoo sa atong unang pagbasa niining adlaw nga nagsaysay ka nato gikan sa basahon sa Numeros mahitungod sa mga reklamo sa mga tao nga gipanguluhan ni Moises padulong ngadto sa yutang saad. Nga kanya tong migawas sila, daghan sila kaayo og aduna usab mga langyaw, mga dili Hebrewhanon nga mga tribo nga mikuyog usab kanila sa paggawas tungod kay sila man usab nangandoy og kagawasan. Apan sa dang ilang pagbaktas sa kamingawan, kaya ang ilang pagbaktas, it was not easy og it was not short, but it was a long journey for 40 years. 40 ka mga tuig nga naglaktas sila sa dako nga disyerto, kamingawan, og nianang maong kamingawan na sinati nila nga nagutman sila. Na sinati nila nga giuhaw sila, na sinati nila ang daghang mga unos, sandstorms, na sinati nila ang daghan kaayo nga mga itawag nato mga kasinatian nga kakuyaw tungod sa kadaghan sa mga mananap nga mamabagis. Unya karon nagreklamo sila kay they missed their life in Egypt. Makakaon sila karne anytime they can go to the market. Anytime gusto sila mukaon og nagkalain-laing matang sa pan, they can go to the bakery. Anytime they wanted to go around, they can go around. So, na-miss nila katong maong kinabuhi nila tungod kay ana ka ng expectation nila nga ang ilang pag-adto sa yutang gisaad sa Ginoo is dalit lang. Mubo ra ang ilang pagbaktas. Apan mikabat kini og 40 ka tuig, so ikaw kuno magbaktas, sige baktas 40 ka tuig di ka mapulan. Unya karon ang di ba gihatagan silagpan sa Ginoo kay nangayo silagpan, gitagaan silagpan katong mana.
Unya gitagaan sila karne katong buntog, mga langgam nga buntog or quail. Unya unsay nahitabo karon, reklamo ang mga tao kay may nga sila, uy, pagkabati ba ning mana? Ang mana sama sa liso sa kulantro og ang hitsura nini dalag may pagkapution, luspad-luspad, dalag-dalag may pagkapution niya. Kini sila reklamo sila kay gipulan na sila kaon sa mana. So mura kog kita bitaw no, dali ra kita pulan na permanente kita magsudan og fried chicken, mangita na pud tag litsong baboy kay pulan na tas fried chicken. Una permanente gani ginamos, mangita pud tag buwad kay gipulan na pud tas ginamos. So kana atong kuan bitaw nga we want to follow what we like. Unya kana bang doing that without us knowing that we become a slave of our appetite. Tungod kay nahimutang slave of our appetite, what happened? Daghang tag sakit sa lawas. Because we follow what our taste buds like. Instead of controlling or disciplining our mouth or our tastes, kita mo gi-control sa atong taste mo na nga samtang batanon pata kaon to the max, kaon everything, basta makaya ipasok sa baba, ibutang sa tiyan, pagkatutiguang na mayon daghan naman kog sakit, na naman ko'y diabetes, na anak ko'y uric acid, na anak ko'y whatever. So diha na ta magsugod og maingon may pa og nagpugong ko kaniadto. Pero napay chance to keep ourselves healthy. So mao ni panghitabo usab nila, they miss the time that they live in Egypt. Apan no, nintanaw na to nga sa ilang journey wa man magkuwang ang Ginoo. Sa ilang kalisod wa man sila gibiyaan sa Ginoo. Sa ilang mga panginahanglan naa may Ginoo nga nagtabang. Pero kining atong human attitude, we keep on resisting whatever God wants us. Kay kana bitong when there is something that God wants us to learn, there is something God wants to happen, when it becomes against our human understanding, when it is contrary to what we like, we resist a lot. So, a lot of resistance. Bisan-bisan sa itong balay, tanaw na to nga nagani gusto ang atong mga parents nga ipabuhat unya, we don't like it, we resist a lot. So, mao na sa nga kinaiya sa tao. But ang nindot ato tan-awon kay despite of this kanabitong pagkagahian og utok ng mga tao, God continue to be patient. God continue to accompany them, and God never abandon His people. Padayon, na kini si Moises gipulan na ni siya in town, reklamo sa Ginoo, Lord, unsa ba yahong sa nimo? Nganong imo man kung gipalid aning mga tawhana nga araman ni kalisod kay sila dalhon mga gahi ug mga Lord in town, ngano ba in town giingon ani man kunimo in town? Ang kining mga tawhana pagkasupakiro kay si Moises, anywhere siya moadto, nagkampo-kampo man na sila, anywhere siya moadto, ang mga tao padungog-dungogon man siya, ay tagay kami karne, gimingaw na may karne. So si Moises ng taon napuno na gyud siya, may reklamo sa Ginoo, hangtod miingon siya, Lord, patya na lang ko be. Anak siya sa katapusan, kung maokin ni Ginoo, patyahin ako dayon, aron dili ako magantos. But God supplies to Moses continually with His strength, with His power. So mao na nga, diha bitaw sa atong kalisod, mangandoy man taon say nga, may pay matay. Pero hilantan gani, paspas og inom og tambal, kay basig ingnog COVID na taani. O ana, mao na nga, abot kintas kabugat, makalimot man ta nga, ay, there is someone higher than us. There is a power greater than our power. Mao na mga kanunay pahinumdum nato nga when we come to the point nga parang susuko na tayo, parang susurrender na ako, ayaw ko na Lord, di ko na kaya. Kay ang imong gisaligan, ang imo ramang kaugalingong gahom, apan kon sa panahon nga di mo na kaya, surrender, total surrender to God. God will supply us the strength
Kay di matatagaan sa Ginoo og palasanon nga dili nato makaya. Mabitan nga mingon si Lord in the letter of St. Paul, mingon siya nga, my grace is enough for you. It's only us who think that His grace is less than enough. Now, kung atong tanawon dito sa atong Ebanghelyo sabkaron, sa atong Ebanghelyo, dadunay amgid-amgid nga gospel atong niagi pag yung Domingo, at atong nabdungog ang version ni St. John. Mahitungod sa pagpakaon sa 5,000 ka mga tao, not counting women and children. But of course, they were part of those fed by the bread. So, apil sila sa kaon, pero sa counting, wa sila ilabot, kay patriarchal society man sila. Nya karon, nakita nato nga, ang mga tinunan, miingadto kang Jesus, ug miingon, Lord, paulian na sila, Lord, kay kilom-kilom na. Oh, kilom-kilom na baya, Lord, ngit-ngit na. Paulian na sila, tungod kay layo rabaning lugar sa mga balangay, papaulian sila para makapamalit og mga pagkaon nilang makaon. Apan mingon sa Jesus, kamo may mopakaon kanila. Mingon sila, Lord, 5 taon ka pa, o among dala og 2 ka buok isda, di pa gani ni paigo nato, pilaguta ka buok, 12 kami, ikato, ikatrisi ka, Lord, di pa ni paigo nato. Apan mingon sa Jesus, ambi, hatag na nako. Unya, paghatag sa mga tinunan, iyang gipasalamatan ng Diyos, unya, ipikas-pikas niya ang pan, gihatag sa mga tinunan, o gihatag mo sa mga tinunan ngadto sa mga tao. Nakakaon ang tanan, o unya, nakatigong pagayon sila og 12 ka bukag, napuno pagyud. Na, unsa man itong pamatan-aw ni ini, unang mingon ta nga, kadto hapit na magabi. No, hapon na. Kung hapon na, sunod ang kahaponon, kilom-kilom, sunod sa kilom-kilom, kana ngit-ngit na gyud. Kung tan-aw na to ang ilang Jewish belief, kung ngit-ngit na gani, that they believe that the power of the enemy is now active. Is now active. But ipasabot nga, the power of the devil is now active. Hapit na, Lord, mo gawas ang power sa demonyo, papaulian na sila. Kadumdum ta, katong mga bata, pabitaw ta, kitang wapata mahimong syudad siguro dinhi. Papaulion nga sa itong mga ginikanan, basta alas 6 na gani, paulion ta. Mga bata, sulod sa balay, sulod. Kanahan pa man gito magduwa. Sa ingon sa mga tatay nanay nato, mga lula, uli na kay manggawas ng mga kapri, mga duwindi, mga matamakan kamo din na mga everything. Hadlukon bitaw daw sa unag kanang kapre na manggawas na ang mga ungo sa pana din ha. Kay that we also share the same belief nga in the ancient time, darkness is always associated with evil power. Now, it was almost dark. So mingon mga tinunan, papaulian na sila, Lord. But what was at the back of the mind of the disciples of Jesus? Paulian na sila kaway makaon, gutmon gyud na sila dinhi sa imo, Lord. Apaningon ng Ginoo, ops, di na kinahanglan, kamoy mo pakaon. Sus Maria, saan ang pagpakaon ani Lord, kagamay ra na itong baon, ang binang at inyong baon. Niya, pasalamat sa Ginoo, gipikas-pikas. What Jesus told to His disciples is, He wants His disciples first to trust in the divine providence. That when it comes that a situation is beyond our human power, always remember the divine power is greater than any situation, any problem that we are facing right now. So, the divine power is greater than anything, any problem that we are facing right now. So, kung ingon niini, Jesus was teaching His disciples to totally trust the divine providence, because ang divine providence dili man gyud mo pasagad kanato. But remember, in the gospel, Jesus used these disciples to distribute. First, He collect the baon, then He broke the baon into pieces, and then He asked the disciples to distribute. He wants us to do our part. So, primero, He asked His disciples to trust in the divine providence. Ikaduha, He asked them to be part of the solution.
He asked them to be part of the solution to the problem that they face. Walay pagkaon. The disciples were challenged by Jesus. Ilabas nyo ang baon nyo at ibigay nyo sa akin. Binigay nga naman nila. But of course, maybe there was resistance. Mingon sila, Lord, lima rabay ni kabuok pan. O niya, doha kabuok isda. But Jesus insisting, give it to me. Ihatag nga to. Then, along the process, they learn how to be trusting people. And they learn how to become part of the solution to the problem that they face right at that moment. So sila may nag-distribute sa mga pagkaon ngadto sa mga tao. And amazingly, they were amazed kay ang pagkaon nga ilang gi-distribute wala man gyud mahurot unya naapa sila'y sobra nga ilang nakolekta nga 12 baskets full. Now, kung ingon niini, na-realize nila nga there is greater power, greater than our power. And that Jesus has that power. So even in darkness, the sure refuge is Jesus. Even at the time that the power of the enemy is active, dominating, the people learn to believe that Jesus is the sure refuge in times of darkness, in times of difficult experiences, in times of difficulty. Jesus is a sure refuge. And even at the time of difficulty, He wants us to participate in making and finding the solutions. Now, kung ingon din mga kaigsunan mo, malandong kita nga, kini pa pong atong kuan karon, atong kahimtang kay pandemya. Unya, usa naman ka tuig kapin ning atong pandemya. Apan sulod sa usa ka tuig kapin, bisan og nakasinati kitag kalisod, ang Dios wa man gihapon siya mag-undang og hatag kanato og panalangin og kusog. He wants us to become part also of the solutions. Kung mayroon ta og solution to the pandemic, it's not a one-way solution. Solutions are multi-dimensional. So, two general way to help in the solving of this pandemic. Unang solution, either way you choose to get the vaccine, or the other way is the natural immunity. So either way, we are helping each other to solve. So if you go for the first, for the vaccination, go. But advice, kanang gitawag na to nga pastoral advice. Before you go, consult your physician. Consult first your family physician. Kay nga naman, ang imong family physician mao na nagsubaybay sa imong health history. He knows more. So to arrive to a better and informed decision, go first to your physician. Consult your doctor first. Kay nga naman, iya man lang nakita ang dagan sa imong health history. So, he can suggest more what to do. Of course, sa vaccination site, naay doctors. Correct, naay doctors. Pero you cannot engage into a long consultation with them because of the many people queuing. Nakalinya, ang dami. So, you cannot engage into a longer discussion about your health history. So what they can check is your BP, what they can check is your heart palpitation, and they can also ask about what medicines are you maintaining. So mao na sila. So mao ni nga kung dili ka aware ni ana, doon ay mga daghang mga panghitabo pod nga inyong nahibaw-an pero wala ma-media. Baka na siya. Mao po na siya. Kaya naman, ang tanang tao dili parehas og level og immune system health nato. So mao na nga, better first consult your physician before you receive. Kung ikaw pod ari ka si other way, katong natural immunity way to help solving the problem is, you have to maintain a healthy lifestyle. Ingon pa sa mga advices sa ato sa DOH, no to smoking. But I'm not telling you to quit. It's up to you.
Kung usa na basta mo na siya ang health advice, kanang smoking kan maka-trigger sa atong mga balatian. Unya karon kanang kung you go to the natural immunity, eat healthy foods. Katong di mo kaon og gulay, kaon na mo gulay karon. Katong dili magbuwad-buwad sa init, magbuwad na mo karon. Kay ngano man, to keep our immune system healthy, we need vitamins and minerals. If you have vitamin C, drink your vitamin C. If you have zinc, drink your zinc. If you have vitamin D, drink your vitamin D. Kung wala kay vitamin D supplement, expose yourself to the sunlight, kaya it gives you vitamin D. If you want to supplement it, you can eat eggs. 2 pieces of eggs will give you 82% of your vitamin D need of your body. Now, ingon na to keep you healthy. Unya, matong protocols na to, social distancing, mao katong mag-face mask kung dugol kita. Unya ka ng ang ato karong mental disposition. So brothers and sisters, ang mental disposition greatly affects the health of our immune system. Ang paranoid, mas weaker ang immune system. Ang depressed nga tao, mas weak ang iyang immune system. So, how to keep our immune system healthy in the natural immunity way? Think positively. Whatever you put into your mind will always affect your whole self. Pananglitan, you put a happy thoughts in your mind, the whole body is affected. You input into your mind fear, the whole body will be affected. So, to keep our immune system healthy, mental disposition is necessary. That we think positively, that every day we are healthy and we are protected by God. So, mental disposition plus spiritual disposition, that we believe that there is a power greater than us looking at our welfare and protecting us every day. Kanan siya. So, both vaccinated or not vaccinated, kitang tanan, we are working together in 2 different ways. It doesn't mean nga kung ikaw vaccinated, ikaw rin nag-work for the solution. Kung ikaw dili vaccinated, you are not working for the solution. No, it doesn't look like that way. Karon tanaw na to nga vaccinated or non-vaccinated, you have to be conscious of making your immune system healthy. Ngano di ay ang vaccine naghatag og additional immunity sa ato. Mao nay pa explanation. The vaccine gives us additional immunity, but it never makes your immune system healthy. Kaya ang maka-healthy sa immune system, minerals and vitamins. So, bisag vaccinated ka na, drink vitamins. Kaya ang imong immune system, what makes your immune system healthy? Minerals and vitamins. Ang vaccine, dili na minerals and vitamins. So, it will not make your immune system healthy. It will exercise your immune system. Kumbaga kung boxing pa kini, magsumbagay, mag-practice kita daan before ka muaway sa ring para kahibaw na kag-asa tiraw ng imong kalaban. Mao na siya. Unya karon, in case kato akong gayon ganina, before you go, kinahanglan consult your physician. Kay ngano, kung luya imong body, luya imong immune system, unya mo receive ka og bakuna, kay ang iya man kuan kay to exercise your immune system. Kung luya, basin dili siya maka-fight, dili siya maka-exercise og maayo og makolapse, so mao nang dunay mga casualty. So ang akong pastoral advice, go first to your doctor. Unya kung wala may doktor nga kanang regular doctor ninyo, at least you talk to a doctor friend. You talk and you consult to a doctor friend and tell what you feel, unsay imong mga sakit-sakit, kay sila mga doktor nagtuon man na sila ana. Ang kita ani igora man ta mo feel nga masakiton ta. Ang mga doktor, they studied for how many years and then they have something to tell you para mahimo kang healthy. So remember always, be part of the solution, and at the moment ang atong solution is kanang gi-provide sa ato nga protocols.
balik ta sa protocols. Sige lang utag practice, sige tag bugkot-bugkot, sige lang utag ng lagyo ay lang gudta, sige lang gudta o ka ng kuan, washing sa tong kamot. Sige lang, we contribute to the solution. Both vaccinated and non-vaccinated, both of us, we contribute to the solution. Kay wa man gyud tawo nga nangandoy nga ma-COVID. Isang may nangandoy sa inyo nga ma-COVID, hands up ang kamot. Way nangandoy nga ma-COVID. Tanan man ta, part of the solution. We only do in a different way, in two ways. So, mo na, bisag unsa nga way ang imong gipili, be conscious nga, we are contributing to the solution of this pandemic. Manindog kitang tanan mga kaigsuunan og ato karon nga ipadangat ang atong mga pangaliya